Mabungahong kagabihion mga igsoon live ta pasensya na sa grabing bisiha, grabing bisiha. Busy juga igsoon even just yesterday and even today busy kay igsoon kay naami gibantayan bata ba kauban nato di sa church igsoon. Na mga kakulian ba. So diha na mo ganina ang anak sa tong kauban di sa church, anak sa pulis. So mo ang giyatiman sa akong asawa niya kay di man kay mo duol na mo. So among gibuhatan ng lingaw. Basta busy good sa whole day, busy kayo, but praise God kay aning biyahe mi layo, pero salamat sa Ginoo kay gitagaan tag oportunidad ni Lord tonight gidasig ta sa Ginoo aron mamalandong sa iyang balaang pulong before mga tulog. Amen. So, ako sa ni-share igsoon atong live. Kabalo na mo, kamo sa diha igsoon. Atong i-share tong live, nindot igsoon nga. Before ta mo pahulay, before ta mga tulog, mamalandong sa taspulong sa Ginoo. No? Lahi ang feeling, igsoon ang pamati na to nga. Sa dihang mo pahulay ta, matulog ta ron, mag-rest ta igsoon. Taliwala sa adlaw nga usay, ma-stress ta, ang pulong sa Ginoo maghatag na to kalinaw. No, mawala ang ka-stress ba, no? That is why I want to encourage everyone nga atong i-share atong live tonight, and don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section, and you can also type at followers, at highlights, and at everyone para makabantay ang atong mga higala, mga igsoon, atong mga friends in Facebook. Ako sa diri mga igsoon, ako sa ning i-share, no? Ako sa ni-share igsoon sa akong personal account. Pasensya na sa mga nag-message na ako, no? Nag-message, nag-add sa akong account na ako igsoon. Kaya dili naman ko pwede nga maka-follow na lang ko to. Kaya puno na igsoon. 5,000 na ang atong friends. And then, mauman na limit. O sa uban na ay nag-message man ako sa ani nga page igsoon. Pasensya na kung wala na ako matagad ang uban kay as what I have said igsoon nga daghan jud kay tig message nako every day, 200 messages or 100 plus messages. So di ko ka ukab sa uban, but sure ang akong makahatag og kasiguraduhan yung igsoon nga kamong tanan diri mga followers namo sa akong prayer kanunay all the time before matulog o bag-ong mata igsoon kadlawon sayo namo sa akong pagampo giuban ta mo. Again, ako sa ni-share kamo sa diha. Let's share the word of God igsoon tonight. Hallelujah. Again, pasensya na no, wala ta ka live no. Mga kuan nya, mao na ni. Imbalik na ko mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Dan sharing akong shout out ang tanan mga subscribers ani nga page. Thank you so much. Tanan nga mga nag-effort nga mo subscribe ani nga page, salamat kayo. Mga new followers, welcome kay mo ani nga page niya. Mga avid viewers and listeners nga kanunay mag-atang na nagang nag-message na ko igsoon. Pastor, pag-live na. Ya, wala lagi. Mga lugar ba kay busy niya. Salamat no, salamat sa kanunay excitement nga inyong ipakita nga nag-atang mo sa atong live igsoon. Praise God for that. Salamat sa kadasig nga gutom bitaw ta sa pulong sa Ginoo nga mao'y kalanon sa tong kalag, mao ni gipangita sa Ginoo. Amen. And then akong gi-shout out ang 202,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And shout out sa tanang mga OFW, mga seafarer, mga seaman, and of course ang mga naka-permanent resident sa lain-laing kanasuran igso. Namos kong prayer. O shout out ay sa mga star senders sa nato ang mga short reels, mga videos. Thank you kaayo. So akong gi-appreciate na prayer akong ikabalos ninyo. And shout out to Sister Concepcion Castino Kubashi, one of our followers nga naka-permanent resident. Thank you, nakabantay ko sa live this time. God bless, sister. And Brad, thank you kay Brad Jomar of Cagayan. Salamat sa kanunay suporta. Grabe. Makig-away gini sa ako ang mga haters. Shout out sa pamilya daw niya sa Cebu. Kay pamilya ni Brother Jomar sa Cebu, no?
og sa iyang igsoon nga nasa bahay ni Kuya. Shout out ninyong tanan, no? And shout out dahil sa tanang mga piniriso, mga inmates, tanan nga mga nasa sulod sa Silda, sa Lumbia City Jail, Medina Municipal Jail, Cebu City Jail, Talisay City Jail, Toledo City Jail. Bahay ni Kuya, shout out. Akong gi-shout out diha sila si Brad Aris, sila si Brad Rains, 999. Si Brad Kenneth, og sa manghod ni Brad Jomar, shout out. Mga Brad na ko diha, long live kanunay uban sa gracias Ginoo. Shout out also, unsa man ni, from CDO Bulua Assumption. Shout out Garcia and Castillo family from Noel Castillo. Okay. Tanang mga taga CDO, shout out yung daghan kay followers na to from CDO, no? And this time ako ang shout out ang tanang mga jail officer, okay? And of course tanang mga friends nato, mga higala nato, mga followers, mga avid listeners nga naa sa Armed Forces of the Philippines, nasa military and Philippine Army, and of course Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Philippine Marine, tanan kamo diha. Shout out namo sa prayer, tanang mga security guard Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw. And of course, BFP, Bureau of Fire Protection. And of course, ato ang mga higala sa mga kapulisan, PNP personnel from Luzon, Visayas, and Mindanao. Campus Menya, Cebu, shout out. No, akong barkada diha, kababata na ako nasa Campus Menya, Cebu, Sir Paul Acosta, and Barracks diri sa Mostag, Bilaran City, shout out sa mga kailan ako mga kapulisan diha. Daghan kay mo, di lang ako itagsa-tagsaon. O sa PNP Beatbox King diha, okay, si Sir Palaka, a good friend of mine, nga vlogger. And akong shout out ang amuang Clarin Police Station nga naa ako kanunay magwali sa mga kapulisan. No, among hepe diri si Police Lieutenant Chief Amba. So duol sad sa akong dughan, okay? So again, thank you so much sa mga followers nga nag-invite sa inyong friends to follow our page. So sa mga new followers nga bag-o pa lang diri, ako mong paybawoon nga wala tay giisa nga relihiyon diri. Wala ta nag-lift up of any denomination, groups or unsa nga sekta, but we lift up only the only one name, the name of Jesus Christ. Amen. Walay debate diri. Shout out sa nay uban magsigbikil, mag-debate na to. Shout out sa ninyong tanan diha, no. Ang Diyos sa kalinaw magauban kay nato, no. Praise God. Brad, pa shout out. Okay, shout out na ko si Brad Etnan Art Select. Art Select gibali-bali gini ba. Thank you, brother, and shout out to Sister Janie Baitan Rizari Haspi from Santo Tomas, Davao del Norte. Praise God. Hallelujah. So, again, pasensya na mga igsoon nga wala ta ka live ganina, yesterday sa ubang basta. Kabalo na mga igsoon once di ta ka live, busy jud ko ana. Pero as what I have promised, basta makakita tag bakante, mag-live gid ta automatically. Amen. Hello Pastor, hello sa Dixon Kim B. Pata. Shout out from Mabolos, Cebu. Lynn Sibrin Ponciano. Shout out to Brother Jake. Okay, God bless, brother. Shout out to Brother Ondoy Roman Fernandez. Perminti ni. Kaila palagi pod ka nako, brother. Wala jud, brother. Wala kay gibali-bali man sa brad, no. Pero no di ko kay gisam ni na dili jud, brad. Kay bali-bali pasensya na, brad. Okay? Shout out Pastor James from Kuwait. Noibi, Mel Noibi, 89. Okay, praise God. And to Brother Lynn Ligtas of Gindulman, may gabi isa, brother. May gabi pod, Sister Karen Buford. Okay. Sister, God bless. Kaila man pero wa pa mi nakita. Pa-shout out Pastor from Maasin City, Leyte. Mark Capistrano. Okay. One of our subscriber, Brother Lord James Talingting, may gabi sad, brother, amping sad kanunay diya namo sa prayer. Brad, manihapon ta. So nangapira mi, brother. Thank you, God bless. Uban sa presensya sa Ginoo. So,
Pa-shout out, Pastor, watching from Lutak, Naga City, Cebu, Janessa Oberes Clarin. Okay, so anyway, I just want akong i-shout out day akong mga brad and sis there sa Alpha Kaparo, Skiptron International, and Bohol Skiptron in Cebu. Tanang mga brad and sis na ko diha in different chapters, different council. Ipataas na tong Ginoo, mga brad, mga igsoon. Walay lunglib mahitabo kung sige ra tag singgit og lunglib unya. Sige, si Lord ang first atong hierarchy, dili na to ipataas. In everything we do, let us put God first. Shout out Saya Skeptron in Arms. Okay? Salamat, Pastor. Nabasa ra jud 9,989 Disyembre walay sapayan kanunay, sister. God bless you more. So, let's pray. Ikson kay taas-taas ng oras, almost 8:30 here. Pagdako tag-agi, no? Kay medyo stress sa biyahe na mo, gani nagbiyahe mi. So, maining magsugod ta og sayo. Shout out 140 viewers this time, 141. So let's pray. Heavenly Father, thank you so much, Lord, for this another blessed opportunity, another great privilege, Lord God, that you've given to us tonight. Despite of our busy days, busy schedule, responsibilities every day, but still, you encourage us, Lord, tonight to share your word, to meditate your word, Lord God. Thank you so much. Dili tanang tao karon Ginoo na higayon, na panahon nga mamati sa imong pulong. Apan mulahan kami, Lord, kay gitagaan minimog laing kahigayunan. Nga sa dili pa mi mo pahulay karon kagabion, mamalandong usa kami sa imong balaang pulong. But before we start, before we proceed, unas tanan Ginoo susiha mong kasing-kasing. Susihang kinasuluran namo Ginoo kung naa kay makit-an mga butang wala mi makabantay pero wala day kanalipay pasaylo ami. Among giangkon Ginoo nga tao lamang mi dili mi perpekto. So naay mga panahon nga nagtuo mi eksakto mi apan nakalapas day mi sa imong kabubuton. So Lord, limpyuhi among panudlanan karon nga espirituhanon. Limpyuhi among kasing-kasing aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibukbok kanamo tonight. Kung nakay makitaan sa mong kasing-kasing karon Ginoo, may hinungdan nga imong word, imong pulong dili mo tuhop, dili mo penetrate pasaylo ami Ginoo. Hinlui mi. And Lord, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon ug willing mo sunod sa imong pulong. Tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Ikaw lamang among iisa, ipataas pasidunggan, bayawon Ginoo, nining taknaas kagabhion. Walay relihiyon maisa karon but the only name of Jesus Christ alone. Gi-lift up namo tonight. And Lord God, I pray, i-bless tanang viewers karon. Kutob sa makadungog, makakitaan ni Ginoo, bisang asa nga sulok nining kalibutan Ginoo. Imong ipabati ang imong gahom, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo masinati namo as we listen, as we meditate your word tonight, Lord God. Let your will be done, Holy Spirit. This is your moment. Ikaw na bahala. Ang nabiling panahon, amahan mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God. We have 149, okay, viewers this time. Shout out to Pastor Severino Falses. Usan sa ning bisita nako during our short vacation in Cagayan. God bless padayon sa buluhaton, Pastor. Himaya sa Ginoo, himaya. Hi, Pastor, pa-shout out from Kiamba, Sarangani Province, Alliance po akong church. Daghang alliance na sa Jensen po. Tapit. So, from Sister Eden Pablo Garin. Okay, let's start. Anyway, our topic for tonight is about kananing mga kuanigsoon. Mga tao nga pilosopo ba? Mga tao nga mo nag-ingon nga hilig og kabuang, labi na kita mga Kristohanon igsoon. Suki ta og mga tamayon ta, no? Bugal-bugalan ta. Yaga-yagaan ta, no? Na mga tao nga pilosopo bitaw kay of course Kristohanon tao niya gusto ta mo sangyaw sa uban kay bawo na ta no dili man mao nagingon sa balang kasulatan nga kahayag tao niya walay magdagkot og suga igsuon nga tabunan. So ipasidlang na to. So mo share ta sometimes makamit ta og mga tao igsuon nga pilosopo, insultador. Unsay atong response nila? Mao na ang atong topic for tonight. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. Bugnaw naman yung daring napitaw eh. Minom sa tagtubig para mahunat ba? Again, before we start,
akong gi-encourage ang matagusta nga i-mention yung mga higala diri sa comment section, and you can also type at followers at highlights at everyone para makabantayan yung friends ba. Hi Pastor, may gabi, shout out Camiguin Island Church of Christ from Morotay, Abaw, Gampang. Thank you Igsoon. Nindot ni mo mensahe ron, brother. Oh, brother. Kasi mga igo taning tanan, brother. Thank you, brother. Thank you, brother. Regards me sa imuhang anak. Na diri akong anak si Itski nagtuon ang nag-assignment eh. Okay, let's start. Praise God. So akong basahon rin ang sinulat ni King Solomon sa Proverbs. Sa Proverbs chapter 26 verse 4. Listen carefully. Okay? Again, according to King Solomon in the book of Proverbs chapter 26 verse 4. Arita sa New Living Translation na may NIV, King James. Pero arita sa New Living Translation, maura sila og punto tanan. So, according to King Solomon in the book of Proverbs chapter 26 verse 4, niingon siya diri igsoon. Sa New Living Translation, ingon siya diri igsoon, don't answer the foolish arguments of fools, or you will become as foolish as they are. Again, akong balikon igsoon. Proverbs chapter 26 verse 4. Okay, ingon diri si Solomon, the wisest king in the Bible. According to him, ingon siya, don't or do not answer the foolish arguments of fools, or you will become as foolish as they are. Atong bisayon eh. Okay, ang Diyos magapanalangin sa balaang pulong. Ingon si Solomon igsoon sa Proverbio or Panultihon or Proverbs kapitulo 26 versikulo 4. No, ingon daw, do not or don't answer the foolish arguments, no? Dili daw nato tubagon, no? Ang kana bitang mga argumento sa mga taong buang-buang, kanang mga insultador, okay? Nga murag kabuang ra bitaw, manginsulto lang ba, no? According sa ilang gisulti nato nga kabuang, dili daw nato sila tubagon, okay? Kay kung ato na nang buhaton, or you will become as foolish as they are. So, kay kung ato na nang buhaton igsoon, mahimot ang sama nila. Okay? Ang bupasabot ni Solomon igsoon for us tonight sa iyang word igsoon nga. Kita mga Kristohanon igsoon, of course, normally the Great Commission, mo share ta sa word ni Lord, di ba? Panglakaw ka mo, musangyaw ta. Di kalikayan igsoon, makasugat tag mga tao nga insultador. Mga tao igsoon nga pilosopo. Labi na ang mo share ta niya, bata-bata pa ta, makasugat tag mga edad-edara na. Kinsa ko ka, awahira ka, unsa ko nang ginoo na mo da. Unsa may relihiyon na mo, ha? Pataka na mga gyaw-gyaw da. Tiguang na ko, layo na ka, awahira ka, no? Nga na pangutan na nga, bugal-bugal ba? Kinsa po ikuan niyo, ha? Kinsa ginoo ninyo, no? Kinsa man gyud, no? Nay labi na nay uban nay binuang igsoon. Kinsa man gyud nay nagbinuang bitday one time nang tanan ako igsoon nga. Kinsa kunoy, unsa kunoy unsa kunoy kanang si tawag na middle name ni Jesus, unsa kunoy apelyido ni Jesus. Kabuang ba, no? Basta dagang binuang igsoon unsay complete name daw ni Jesus nga na bitaw. So, di kalikayan igsoon. Kabuangan ta, unsam na yung reliyon, pundok-pundok, grupo-grupo din, no? Di kalikayan igsoon. Kita nga mga Kristohanon, of course, kay concern ta sa kaluwasan sa uban. Concern ta sa kahimtang sa ubang tao. Concern ta muhatag og mensahe sa paglaom sa uban nga way paglaom. Di kalikayan nga makasugat tag mga tao nga pilosopo. Mga tao igsoon nga matod pa sa balang sulatan, mga buang-buang ba, hilig nganong matawag sila og fools or buang-buang tungod kay ang mugawa silang baba, mga bugal-bugal, mga kabuang, pangutan-on tag Biblia pero binuang ra di ay. Kita igsoon, I believe we have the Holy Spirit. I believe igsoon na ang balaang Espiritu Santo na to, dali ra ta ka-detect, dali ra ta maka-discern kung ang nangutana na to igsoon nagbugal-bugal na og sincero, nagbinuang or ang iyang gusto bikil-bikil lang. Dili jud dagang mobas na ko igsoon nga bikil-bikil lang, tan-aw na ko binuang na ibalak na ko largo, no? Ingon si Solomon igsoon, kung makamit daw tag mga tao nga buang-buang kanang ang mugawa silang baba puro ra kabuang, puro binuang way klaro. Nya mahinungdan nga naay argumento. Magkagubot na lang igsoon tun, maglagot ka masuko basin mahinaykan pa nato igsoon. Ingon ang balang kasulatan nga kung makabantay ta igsoon nga ang ilang rumbo, ang ilang tumong igsoon, no?
ang ilang purpose sa mga pangutana nila, bugal-bugal ra, insultohon ra ta, pilosopong dating bitaw, pagtamay ra nato no, dili nato patulan. Dili daw nato tubagon. Ingon ang pulong sino nga naman. Kung ato silang patulan ang ilang kabuang, kung atong patulan ang ilang binuang, ang ilahang pag-insulto nato. Kung atong patulan ang ilang pagbugal-bugal, paggayaga nato, kay bawo naman ta ang binuang ilang gihimo, kay makadiscern man ta. I believe igsoon kita nga nay Holy Spirit, makadiscern ka binuang ginyo. Kaning makabantay, absent ako igsoon kabantay man ko. Makabantay ko dayon kung ang ilang pangutana na sila laing tuyo, biklon ka. Once makabantay ka na igsoon, sa ingong balang kasulatan, ingon si Solomon, ayaw tubaga sila, ayaw patuli, ayaw sakye. Nga naman, kay kung imo daw silang patulan, wala tay kalahian nila. No? Sama ra daw ta nila, kung moingon tag buang-buang sila, may patol ta sa buang-buang, mao na ingon nila sa uban, labaw pa kuno tang buang, ingon sila. Which is true, according to the word of God. Ingon diri si Solomon, kung mupatol ta nila, atong tubagon, atong patulan ilang kabuang, atong patulan ang ilang pagbugal-bugal nato, wala daw tay kalahian nila. Pariharata nila or samarata nila. Amen? Tagaan ta mo laing reference. Maunang si Solomon gaya po, ningingon siya. Si Solomon, ningingon usab siya dire. Ingon si Solomon, no? Ako na gibalik ha. Ako, I believe, nakashare ko ani sa live na to. Previous live, dugay na. Maunang si Solomon, nigsoon, mingingon sa dire sa Proverbs, chapter 17, verse 28. Verse 28, ingon siya, even fools are taught wise when they keep silent. With their mouth shut, they seem intelligent, no? Bisan daw ang mga buang-buang igsoon, kung kamao siya mohilom, mahimo siyang sama sa maalamon. Ang usa daw ka buang-buang igsoon, maaan siya og usa ka maalamon kung kamao siya mohilom, no? In other words, mga igsoon, kung makabantay ta nga ang mga tao nga mingduol na to, bikil ra bitaw ilang gusto, unsa day mo relihiyon? Born again. Unsa ka diha, Kristohan? But. Kinsa man kuno'y Ginoo nyo, be? Di ba? Unsa man kuno na imong tinuhuan diha, ha? Kana mga, unsa man na? Di ba? Kana, ikaw mismo, igsoon nga na kay Holy Spirit, makadetect ka. Ako gali sa igsoon na ako, ka-istorya nga, mangutanan ako, kabantay ko, manglimbaw na akong balibo. Iyay, murag binuang ni, naani laing tumong, naani laing motibo. Mao na nga, mulikay ko. Amen? Once igsoon, di ta mo patol anang mga giingon sa Bible og mga taong buang-buang kay mugawa silang baba kabuang ra, no, insultohon lang ta, no, kana bitawng pilosopo ba, no, mangutana pero pinulusopo, no. Kami ra ba igsoon nga mga salbahe sa unaw kanang mga nananaw diha nga mga gibag-o sa Ginoo, kami dali ra mi matandog kay ngano man mga salbahe may mga adik-adik may kaniadto mga barumbado, daghan man kami gisumbag sa una igsoon. Mao na nga once tan-aw na mo nga kana bitawng ang iyang gusto bikil, mas maayo muli kay ingon si Solomon, mas maayo nga di patulan, mas maayo daw nga di tubagon. Kay kung ato daw silang tubagon nga kabantay na ta nga binuang ilang pangutana, no? Ang ilang approach na to naa sila motibo nga biklon ta, no? Kana bitawng igayagaan ra ta ba, no? Mangutana kintay og Pangginoo pero ang ilang tumong pakawawan ka, ang ilang tumong igsoon insultohon ra ka, ang ilang tumong giyagayagaan gibinuangan ra ka, no? Mga pilosopo nga pinapangutana ba, kung makadetect ta igsoon nga mao na ang ilang tuyo nya, foolish arguments ba, no? When we say arguments, so argue, magkagubot na kay magtinubagay man na, murag maglantugi ba? Mao na giingon ni Pablo igsoon nga likayi ang pagkiglantugi nga maghatod hinoon sa panaglalis. Amen. Kung kabantay ta igsoon nga ilang gusto bikil gubot igsoon din mulikay ta. Gawas kung ang ilang pangutana tinaron kita mismo kabalo ta igsoon. With the help of the Holy Spirit, tagaan ta og discernment, spiritual discernment. Dali lang ta mga makamatikod nga kanang nangutana na to kinasing-kasing. Ang nangutana na to igsoon tinud-anay. Ang nangutana na to curious jud kay gusto siya makabaton og katinawan sa kamatuoran. Kita mismo kabalo ta. Why? Because we have the Holy Spirit. The Holy Spirit will convict us, will teach us kana uhaw na sa pulong sa Ginoo, tubaga na. Shiri nas pulong sino. Pero kabantay sa taigsoon kayo na may murag bungong kabantay na kay binuang na iya, no? Kabantay mo natay Holy Spirit igsoon. Makadetect ka once madetect ka nimo nga ay binuang ni.
No, entrada lang niya daan sa pangutana, bugal-bugal. Mas maayo nga di patulan. Mas maayo nga di tubagon. Nga naman, kung ato daw silang patulan, atong tubagon, ato silang sabayan, wala tay kalahian nila. Sama ra pod ta nila nga mga buang-buang kuno. Matod pa sa Biblia. Mao ingon si Solomon igsoon. Mas maayo nga mohilom ta. Ang tao, bisan daw ang mga buang-buang kung kamao sila mohilom, maalaan sila or maaan sila og maalamon. So ang gusto ipaabot ni Solomon igsoon, ang tinuod nga maalamon, kamao mo ignore. Ang tinuod nga maalamon, kamao siya kanusa mo sulti og kanusa siya mohilom. Kung musulti siya, inigsulti niya, hunahuna niya nga, ang tinuod nga maalamon man ni, mao ni igsoon. Si Solomon gyapon ni, magunahuna na daan before siya mulihok. In other words, ang tinuod nga maalamon igsoon, magunahuna siya daan sa impact, sa resulta before siya musulti. Kung iyang tubagon, patulan niya sa kamaturan, kabalo siya, nakadetect siya nga binuang ra iyang gusto. Bikil ra iyang ipangita, no? Dili na lang siya musulti, muhilom. Once muhilom ka, igsoon, makonsider ka nga usa ka maalamon. Amen? And for that, atong gipromote ang kalinaw instead nga conflict. Kay kanang mga buang-buang igsoon, mga fools ba? Buang-buang man na siya sa Bisaya. Kung ato na silang patulan igsoon, no? Of course, ang gingon ni Solomon, watay kalahian nila, sama ta nila. Kabaluta nga bugal-bugal ila. Kabaluta nga pinulusupo ila. Insultohon rata. Ako igsoon, mutubag ra kong kausap, pero piti. Di na ako na siya, no? Kasahon ako, nganong way dagang istorya. Kabalo magang binuang, di tinarong, igsoon, no? Kay once manggod ato siyang patulan, madugay, magubot na hantod, mainit ka. Yes, maunay tinuod, igsoon, maunay nga, kaning gisulti ni Solomon for us tonight is para ni maglikay ta sa kagubot. Kani nga pulong ni Solomon para ni atong i-promote ang kalinaw. Why? Because Jesus is the Prince of Peace. Kung tinuod nga nangalagad ta ni Kristo, natay Kristo, nakigrelasyon ta sinunay ni Kristo din, atong i-promote ang kalinaw instead nga conflict or kagubot. Na ako'y giblock igsoon kadong naay Joel man to katibod kay kuyaw kayo iya jud kong pugson nga makigdebate prinsipyo ko ayaw lagi ko nganaan ninyo ni Brad kay ako Brad sultian ti ka himaya sa Ginoo o grasya sa Ginoo na ako'y daghang disciples nga mga kriminal mga barumbado gikan prisuhan wala na ko na sila nadala sa stilan sa Ginoo pinagig debate kundili in a gentle way nga ning share ko sa pulong sa Ginoo nila unya ako pong gipakita ang akong binuhatan nga ning ni naalay ni sibo sa akong giwali mao nang nituo sila kay nakita pud sila sa akong kinabuhi na sila karon ning sunod sila nagpabautismo kay ning nakita ila akong kinabuhi nga ang akong gisulti nay alignment sa akong binuhatan di na pastor sayop na makigdebate kita ano so akong giblock kay samo kayo no ana ayaha di ko mo angay nga na ikson so even si Solomon ning ingon siya ayaw tubaga ang mga sige ingon dire. Do not sige ingon dire. Ingon dire igsoon si Solomon. Do not answer the foolish arguments of fools. Dili daw nato itubagon. Ang foolish argumento ba nga gikan sa mga taong buang-buang or you will become as foolish as they are. No? Kay kung ato daw nang patulan sila instead nga ignore nato. Kung ato silang patulan atong sakyan sama ra pud nila nga mga fool, mga buong-buong. Amen. Di ko kalimot igsoon usa ka Kristohanon. Bag-o pa ko igsoon, bag-o pa ko ato nga Kristohanon. Bag-o pa ko nga alagad sa Ginoo din. Grabe kay mga gilabay nga istorya nako. Dili tinuod ba no? Gigamagamaan kog isyu mauna. Din usa ka alagad sa Ginoo miduol ko pastor. Nako ikasulti nimo ngano man. Kay ako mubawas man jud ko kay kanil bag-o pa ko ba? Bago pa sa Ginoo so dili pa ta ka control sa tong temper no wala pa totally ma-reshape atong karakter murag na pa atong pagkamaldito sa una mapagkainit og ulo normal man na kung naining tan-aw ri mga drug dependent sa una no di ba mga brad mga sister normal na nato nang init og ulo basta mga drug dependent ta sa una no so mura bitaw og kanang di ba ko control ba musukol ko pero ingnan ko sa kalagad sa Ginoo pastor na ako ikasulti nimo mao ni kung mupatol ka sa mga taong buang-buang. Ang kasulti mo mao ni labaw pa kang buang. Gingnan ko ha, mo ba? So mao ni gingon ni Solomon igsoon kung atong tubagon, atong patulan ang gitawag nila foolish argument, no? Foolish binuang.
Way klaro, no? Nga mga argumento. Nga wala na, siguro, minggawas na sa Biblia, no? Binuang na, kabuang na. As what I have said, Ikson, we have the Holy Spirit. Kabalota mismo nga ang tao nga atong gikatubang, sincero siya, tinud-anay, or gibugal-bugalan rata, no? Na siya'y behind, nga nung, na siya'y negatibong motibo, nga nung nangutana siya nato, ning approach siya nato, gamit pa kunay og bersikulo, pero sa luyo ni Ana, di ay gusto na siya'y daotang plano against us, no? Na Espiritu Santo, Ikson, nga konbiktaron ta, no? Muna ingon si Solomon, Ikson, nga ayaw patuli, ayaw sakye, ayaw sabay kung unsa ilang gilabay nga mga insulto nimo, mga foolish arguments of the fools, Ikson. Kaya naman, kung ato daw silang patulan, ato silang tubagon, Iksoon, wa tay kalahian nila, parihata nila, mga fools, mga buang-buang. Ang anak sa Ginoo, Iksoon, mga maalamon na. And according to Solomon, ang maalamon, kamao na siya muhilom na siya. No? Dili sa tanang panahon, malamon ka, saba ka, mupatol ka, no? Naay mga panahon, Igsoon, nga bisag kabalokas ka matuoran, nakitaan man imo nga bugal-bugal ilaha, nga ma-useless ra ang imong words, pulong nga imong ibuhi. So kabalo ka nga muhilom, kabalo sad ka mutingog, kabalo ka mo-post, kabalo sad ka mupadayon. Mark something ana bitaw? Mao na tinuod nga maalamon, Igsoon. Amen. So, bisan pa og naata sa truth kamatuoran, it's not all the time nga ato ang patulan ang mga argumento, mga istorya sa mga tao nga buang-buang daw. So sa Bible, sakit paminawon ning pulong nga buang-buang, pero sa Bible naa na ang mga buang-buang. Mao na ang mga tao nga, of course, from the word buang-buang, ang mugawas silang baba, mga kabuang na walay maayo, no? Ang mugawas silang baba, dili gyud tinud-anay, no? Binuang, no? Panginsulto, makapasakit sa sikitaw niya. Mao na sila mga buang-buang. Kung makamit kag ingana nga tao, Igsoon, because normally makamit kag ingana nga klase nga tao, ngano man Kristohanon man ta, dili kalikayan ako ning ibalik-balik kita nga Kristohanon mo share kita. Ako ra, Igsoon, kadaghan ko nakamit og mga inganang klase nga tao. Pagkabaw nila nga nabag-o na ko from 16 years in drug addiction, ingon tong barkada na ko sa una, Igsoon, ha? Bag-o, dagi. Awan na lang ko rin daw istorya. Bitaw, gibag-o ko sa Ginoo, kay kung ako rin magbago-bago, di madyo ko, Ginoo, gingan na ko. So, gipost na nako, kay kabantay ko, di siya mutuo Ginoo. Paminaw mo, ha? Bago pa ko na himong alagad sa Ginoo, Igsoon, ako'y na-meet akong barkada nga adik-adik po sa una akong kauban. Ingon siya, gihagad ko niya suyo. Ingon ko, ay, wala na ko na eh. Nabago na ko. Tubag niya na, bago. Butbot na eh, bago ba eh. Ikadong tubag na ko, bitaw, gibago na ko sa Ginoo. Ginoo, naday Ginoo, gignan ko niya Ginoo. Pag ingon niya nga, naday Ginoo, wala na ko ning patol. Maunay consider as buang-buang. Kabantay mo, sayang ra imong laway na Igsoon. Sayang ra mga bersikulo, kapitulo ni mo na. Kaningan na nga klase sa tao nga tinubagan, Igsoon, close na. Di na pasulti, dili na mamati. Maunay mga buang-buang. Kung imo nang patulan, imo nang tubagon, wala tay kalahian daw nila according to King Solomon. Kung ato na silang patulan, atong tubagon, Igsoon, sama ra ta nila daw. No? Pero sultian ko kamo, Igsoon, wa na ko patuli. Pag ingon niya og tuo man ka Ginoo, way Ginoo oy. Hilom lang ko. Kay kanay nga na klase sa tao, Igsoon, di na angay patulan. Pigla ka bulan na priso siya. Karon, Igsoon, dako na kay siya grespeto nako. Magpastor na siya, iniktawag nako. Nakagawas naman pero nakaserbisyo og dugay-dugay ang panahon didto sa silda. Di man putuo Ginoo. Wa na ko patuli, ako ra gyud Lord, usa ka adlaw makaamgo siya, na priso gali. No? Daghan nagbugal-bugal na ko sa una, Igsoon, nga nga priso. Ang uban nga matay. Bawo nga no to. No? So dili angay patulan, Igsoon, kay ang tinuod nga maalamon, kamao na siya muhilom. Bisan pa og naatas kamatuoran og natay ikatubag, kung ang imong katubang buang-buang, ayaw na lang paghago diha, ay patuli na. No? Sayang ra imong bersikulo. Sayang imong word of encouragement. Close na siya. Di na maminaw, di na pakorek, kay sakto siya para niya. Kung makamit ka nga nga tao, ingon si Solomon, ayaw patuli, ayaw tubaga. Kay kung imo nang patulan sila, imo nang tubagon, Igsoon, no? Pakawawan ratana, no? Mga foolish arguments ba? Kung ato na silang tubagon daw, sama raputan nila, wa tay kalahian, makonsider sa taas false or buang-buang.
As what I have said, igsoon, ang mga anak sa Ginoo, maalamon. Kay maalamon man ta, dapat we know how to ignore. Kabaluta nga mo ignore, kabaluta dili mo tubag, mo hilom, mo silent, kabalo sa tao kanus-at mo istorya. Ngano man, atong i-promote kanunay ang peace. Kalinaw igsoon. Ingon ang balang kasulatan mga igsoon nga ang mga anak sa Ginoo kita mga mag-promote jud og peace igsoon. Mao ni ingon ang saang Mateo nga bulahan ang blessed are those katubitang mga peacemaker nag-promote og kalinaw. Amen. Mao ni tinuod nga anak sa Ginoo nag-promote og kalinaw. Kabantay mo nga kung imong tubagon magkakos nagkagubot. Din ayaw ilahos imong istorya bisag kabaw kas kamatuoran. Mao ni mga taong malamon. Amen. Kaya imong ipugos ang imong nibawang kamatuoran magkagubot lang. Nya impatol ka na suko na gawa na kay kalahian sa atong gitawag og false or buang-buang. Kung gusto ta mahimong tinuod nga malamon, kamao ta mo hilom. Tan-aw nimo nga away ayo. Then cut off. Keep silent. Amen. That way nagpromote ta og kalinaw, gugma, kita nalay misabot sa tao nga di masabot. Tuhara man na. Musabot or di musabot, kita nga Kristohano, naay Kristo. Kamao ta musabot sa mga tao or mga sitwasyon nga dili masabot. Tan-aw nimo kung imong isulti ang kamatuoran, gubot ra gyapon hilom na lang ka. Kay niingon si Solomon, ang usa ka malamon nga hari ayaw patuli, ayaw tubagga ang foolish arguments from the fools. Kay kung ato daw ng tubagon, sama ra nila mga buang-buang pod. Ug di ko kalimot igsoon akong balikon pag ingon sa kalagad sa Ginoo ingon siya nako. Pastor, kung mupatol kag mga taong buang-buang, labaw pa kang buang-buang. Bitaw gingnan ko which is true, ning impact na ko igsoon bitaw no. Patulan ako sila. Wa ko'y kalahian nila. Mao sa nagingon ni King Solomon igsoon. Ang usa ka malamon nga hari sa Israel sa iyang panahon. The wisest king of the Bible. Niingon sila the wisest king of the Bible. Ingon siya igsoon nga ayaw patuli. Do not answer the foolish arguments. Sa gingon dire. Do not answer the foolish arguments of fools. Or you will become as foolish as they are. As foolish as they are. Mahimo tang sama nga nila nga mga buang-buang pod. Buang-buang nga sama nila. Kung ato siyang patulan. Again, igsoon, we have the Holy Spirit. Salamat sa Ginoo, brother ha. Okay. Naigo masyutaan ni brother. Igsoon, we have the Holy Spirit, and the Holy Spirit, nana siya bunga nga self-control, and the fruit of the Holy Spirit is aside from self-control na ay gitawag og patience, di ba? Pagpaubos, no? So, kabantay ta nga bikil ilang gusto, kabantay ta nga ilang gusto debate. Gubot. Then, di na to patulan. Balag ingnon ta nilag talawan, di na talawan. Kay bawo gid ta nga gubot ilang gusto, muli kay na lang ta. Mao na malamon. Kay kung ato silang patulan, tan-aw na to mga binuang ilang mugawa sa baba. Kung ato silang patulan, ato silang tubagon, sama ra nga parihatan nila. Wala tay kalahian igsoon. Amen. Igsoon, as what I have said, ang mga anak sa Ginoo malamon. Amen. Yes, brother, salamat kus Ginoo, badlong og pagpainumdom sa ko. Kay bawod ko nimo brother nga isog kay ka kani daing kuan mga idon kaning ramteos gikan is prisuhan pod, di po ni basta-basta kaagi. Nga di kalikayan og naay mo bas nako kani joy mangitag mubira gyud ni largo ni pangitaon niya pero maul gyud brad. Kasabot sa ko nimo brad kay pariham gud tag kaagi pod. Mas nagali kay part nga grabe pa kanako. Napoy grabe pa nako nga wa pug ka laylahi. Pero mao lagi na may Ginoo maghatag og self-control nato. Lisod ang kinabuhing Kristohanon mga igsoon. Kabantay mo, lisod. Lisod ang kinabuhing Kristohanon kay magbantay ta sa tong sinultian. Sayunan kag ingon ang balang kasulatan si Solomon, ayaw patuli. Ayaw sabayi ang ilang kabuang. Amen. Kay kung atong sabayan atong gitawag og patulan ang gitawag og foolish arguments of fools. Pareha po ta nila false mga buang-buang. Amen. Mao na igsoon nga kinahanglan kamao ta ingon Solomon nga kinahanglan kamao ta mohilom. Kay bisan daw ang buang-buang kung mohilom siya, mahimo siyang maalaan siya og taong maalamon. In other words, kung mohilom ta, di ta mo patol nila, di ta mo sukol nila. Okay? Ato lang inon, sige, imuha po na, ako po ni, padayon diha. Okay?
Sa diyan nga atong i-ignore ang ilang mga foolish arguments or mga pinulusupo nga pangutana, it means malamon ta. Once makadetect ta, once makadiscern ta, makabantay ta, makafeel ta, uy, murag lain yung tunada pangita ni gubot, lihay ta. Mulihay ta, mulikay ka, di ka mo patol sa ilang gisulti, meaning maalamon ta. Amen? Maalamon ta, igsoon. And I believe our God is the God of wisdom, and He is the source of wisdom. He is the author of wisdom. So, kinahanglan nga magmaalamon sad ta. Ang panahon karon igsoon, grabe na kadautan. Grabe na ka level up sa mga manlulutos. Di kalikayan na panahon nga lami kay itubag bitaw nga pikhan mo bitaw. Pero mao lagi na lisod kay ang balang sulatan di man ta pasukulon. Ingon bitaw ni akong usa sa akong disciple igsoon nga kriminal. Sa una karon na bag-o na. And so brad, di malalim ning nanakos Ginoo karon Kristohano ng talawa na may nung kay ko di na mo ko musukol kay baw. Grabe. Ako sa una brad, wa ko'y palabyon. Nga na largo pabutan largo na ako na. Wa di ko basta-basta may ano sa una. Gawaso na ako na largo ako ng kaka na 45 pabutan ako na. Karon kay di man ko musukol na unsa ingana gina. Lisod igsoon. Ni mga lagad kas Ginoo kay night time nga lami isukol pero gusto sa Ginoo nga magpaubos ta. Gusto si Lord nga di ta mo tingog ngano man mao nay tinuod nga maalamon nga mga anak sa Ginoo. And that way dili ta makasa mahimo tang kahayag. Sa panahon nga dili ta mo patol igsoon, mo ignore lang ta, magpaubos lang ta, nakawali na ta na. True by our action. Nakawali na ta pinagis tong binuhatan. Kabantay mo? Ingon ang Matthew 5:16, so that they may see your good works or good deeds. Nay maayong binuhatan nga resulta sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Pinagi sa pagpaubos igsoon, pinagi sa self-control, o pinagi sa dili pagsukol, pinagi sa pag-ignore sa mga binuang sa ubang tao. Nga wala bitaw mo patol, meaning atong gipasiga atong suga. Nakawali na ta nila, pinagis tong binuhatan. Eventually, sooner or later, ma-realize nila nga laki, dito siya. Ako naman to siyang gihagit. No? Ma-realize na laki, dito tinuod yun siyang Kristohano. Ingani din, no? Mao gito tinuod nga na ginawa. Ang sukol ba? Akong gibikil, di man. Sa una man dito, man to kuya, o man to. Di na, man ron laki. Nabago na gini ba? Nga na igsoon. Malamon. Ang malamon igsoon, dili sa tanang panahon, kay malamon ta, mutubag tas tanang pangutana. Kay naay mga pangutana nga na sila'y motibo nga binuang kabuang lang. Ingon si Solomon nga ayaw patuli, ayaw sukli. Kay kung imo nang patulan, imo nang suklan, wa kay kalahian nila, buang-buang sad ka. Pero kung muhilom ka, musilent ka, magpaubos lang ka, bisag lami na kayo, paubos lang ta, malamon ta. Amen ba mga malamon diya? Di lalim no, di lalim mga lagad sa Ginoo. Kay protektahan nimo imong karakter, imong bantayan ang imong kinaiya sinultian. Kay basin madatas tong emosyon. Wa ta kabantay. Nadala na ta ba? Na-control na ta sa tong emosyon, nahimo na dayong kapandulan ang atong tinubagan, nahimo na dayong kapandulan atong sinultian, nahimo na dayong kapandulan atong aksyon dili na panalangin. Imbes ingon si Lord nga light ta musidlak, nahimo na tang kangit-ngit. Amen. Be wise mga igsoon with the help of the Holy Spirit. Dali raman tama. Ako mismo, as what I have said ganina igsoon. Sometimes na yung mga tana, makigistorya na kong Panginoon, manglimbaw na kong balhibo, dali ra ko kabantay nga naa ni motibo nga di maayo. We have the Holy Spirit. Amen. Dali ra ta makadiscern sa mga binuang, mga kabuang, gikan sa mga taong buang-buang. It's not all the time nga wise ta, abi kay wise ta, mutubag ta, sa tanang pangutana, na ipanahon nga muhilom ta. O gatong tugutan ng Ginoo nga mamuhat. Na panahon nga mag-silent ta. Kay kung muhilom ta, bisag kay bawtas kamaturan, magkagubot lang. Kay ilang gusto bikil man, ilang gusto dibati man. Amen. Panginsulto ra dito ilano. Mga taong insultador, mga taong pilosopo. Once makadetect ta gingana, likay na lang ta igsoon. Amen. Di sa tanang panahon kung mudagan kanila, talawan ka. Kay nung mong Jose, si Joseph igsoon mingdagan sa tentasyon. Si Joseph higson mingdagan sa diyang gihagad nga makigsex sa asawa ni Potiphar. Si Jose hingdagan, wala siya makasala og adultery. No? So ingani sa ni higson kanang nay mga tawo nga buang-buang, mga fools higson. Nga dagang kay mga kabuang magawas sa baba higson. No, mga pilosopo, insultador, yaga-yagaan ta, tamayon ta, binuangan ta. Ay lagpatuli. Dagan ta ng mga tawhana atong ignore. Once ato nang buhaton, mingdaog ta.
Dili tanang panahon ang midagan napildi, naay midagan nga maunay atong kadaugan. Kaya wa man ta misukol. Amin nagpaubos ta. Amen. And that way sama ta sa usa ka maalamon. Di lalim niya eh. Di lalim labi na kay bawo kas tinuod nya murag insulto kay, no? Wa ka na anad ba? Pero kay Kristohano na ta dapat kamao ta magpaubos. Amen. Kamao ta mo hilom, kamao pud ta mo timing ba in every situation. Kamao ta mo sulti tan-aw na to close ni bugal-bugal ni close labi na ang manginsulto nimo mangutana nimo pang Ginoo hubog ayaw na gina sulti na kay hubog na no na impluwensya na nas panuway kay hubog gali igayagaan ka di huwata nga plain mawa na siya mahuwasan din adto ka didto mo pinitrit ang pulong sa Ginoo. Amen. Again ang taong maalamon kamao siya kanus-a mo sulti kamao sad siya kanus-a siya mo hilom nganuman iyang i-promote kanunay ang peace, ang kalinaw, ang gugma. Kabantay niya, magkagubot ang troubles, dili sa Ginoo. Our God is the Prince of Peace. Kalinaw siya. Gusto sad siya kita mga anak niya, mag-promote og kalinaw. That is why, maunay reason ako nga di ko makigdebate. Kaya akong nabantayan, most of the time, ang debate, di kalikayan nga naay bingkil jud, no? Kaya ang debate mo igsoon, sa leksyon na mo before, naay gitawag og argumentation and debate. Nami debate nga lesson na mo during my criminology days sa diyang ni eskwela po ko pagka-police igsoon. Then, na-time igsoon nga, mauni, di ba tiha, imuhang topic, Mr. Dumanon, mauni, imong topic, mauni. So, imong topic, mga igsoon, bisag sayop na, barugan, ginani mo. Mauni, debate. Pika, sakto, barugan pa ikaw, pwede mong barugan. So, di magdaog, mag-away, magbingkil. Mauni, nakaway lami sa debate. Mauni, igsoon nga, tanaw ni mga, oops, delikado. Naman tayo Holy Spirit, muingon man ang Holy Spirit, likay rin anak, gubot na. Wa ko dihang dapita kaya ang Holy Spirit nasa kalinaw. Di ba? No, sa to, the fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, kalinaw. Dili kagubot ang bunga sa Espiritu Santo. That is why kita nga naay Holy Spirit, let's promote peace. Amen. Let's promote love. Di masabot sila. Bikil-bikil ilang gusto. Kita nalay mo sabot sa mga tao nga di masabot. Kaysa kamatuoran kita may nakasabot. Pailob lang ta paubos, ato lang silang iampo, ipa sa Diyos. Amen? And that way, nag-promote tag peace. And of course, malipay si Lord. Because He's the Prince of Peace. Amen? Ana ron na igsono ayog, tanaw ni mo, kabantay ka. Binuang, oy, insulto, no? Ganina, dahil comment sa, usa sa post na ko igsoon, buang, daghan. Anad naman ko gana, no? Basta daghan kayo. Wa ako rang gipasagdan kaning mga ngani nga tinubagan patulan nimo labaw pa kang amen. So again dapat kita mga Kristohanon kamaota kanus-a mo sulti ug kamaota kanus-a mo hilom itak-o matong baba ingana ng mga maalamon. Amen. And that way nakapromote ta og kalinaw sa isig katao nato. Pildi ang yawa kagubot man. Once pasukulon ka sa yawa, niya di ka musukol. Pildi ang yawa. Once gusto sa yawa, nga lantugion ka, niya di ka mo patol. Pildi ka po ng yawa. Mudaog ang muhilom, mupaubos. Pero musukol ka, kabante, madala ka, bitaw ang emotion. Usa sa akong disciple, igsoon, nga, glory to God lang, usa sa banggitan, nga, kriminal sa una. Actually, ako na ning gibalik-balik ninyo. Karon gali igsoon napa na siya gidadala nga bala sa 45 sa TL kay di man pwede daw operahan. Kay kung kwaon daw siya mapiktuhan ang mga nerve sa lawas. Usa na sa grasya sa Ginoo gipiyal ni Lord nga mahimong disciple nako. Di na basta-basta. Ingon siya, Pastor, pila na ka, di lang ako isulti, napildi na kong debate through Facebook. Bagbasi lang mi sa Biblia, wa katubag. Wa katubag pero kabantay na ako nabantayan pastor daog kog debate pila na sila ka mga banggiitang debater gipildi nako magbase lang mi sa Biblia wala na hingsimang na pastor na out of context na daog ko pero tinga ko na realize nako pagtataod daog ko sa debate pero pildi ko sa kasing-kasing pildi ko sa kung pagbati kay ning garbo man ko pastor nga di ay pildi lagi mo way ayo ang debate igsoon. Amen. Mas may nang magpakahilom ta. As what I have said, magkakita ka nga ang ilang gilabay, gibala ni mo is mga foolish arguments na. Unya, mga binuang, mga kabuang na mura bitaw, mga pinulusupo na nga pangutana, ayaw patuli. Lihay, maunay maalamon. Amen. So maunay igsoon nga,
sama sa mga igsoon, kay gusto mo sa yawa nga gubot. Gusto sa yawa nga pasukulon ta, pasukon ta, pero wa kaming sukol, daog ka, pildi ang yawa, loser. Amen? Be wise. Amen? Our God is the God of wisdom. Of course, kita nga mga anak niya, dita papildi sa yawa. Amen ba? Again, dapat kamaota, kanusa mo hilom, o kamaota, kanusa mo sulti. Timing. O dapat makadiscern ta nga, kanang tawhan na imong istoryahan, open sa na siya. No, kana bitang mudawat budog correction tan-aw mga bugal-bugal lang ni dinlihay. Amen. I-promote na tong kalinaw. Ingana ng kinabuhing Kristohano nigsoon. Let's promote peace and love every time, all the time, because our God is the God of love and Jesus is the Prince of Peace. Amen. That way, may baluan ta nga tinuod jud ta nga mga anak sa Ginoo, mga alagad sa Ginoo. Tinuod jud ta nga mga Kristohanon. Nga naman, kay ato mang gipromote ang kalinaw, atong gipromote ang gugma, pag sinabtanay, kamauman ta mo sabot sa mga tao nga dili masabot. Maunang walay kagubot. Kay nga naman, ato mang gisabot ang tao nga di masabot, so ang nitabo walay kagubot. Pildi ang demonyo, daog ta. Ang demonyo gusto na gubuton ta ng mga relihiyon, gubuton ta ng mga doktrina, mo patol ka gubot kay na. Pero sa dihang muhilom ka, mupailom, mupaubos ka, daog ta, pildi ang yawa. Amen? Simple lang ang pagpahinumdum na to. Kaya naman, of course, Kristohanon ta, makasugat yun tag mga tao nga insultador, makasugat tag mga tao nga kabuang nga mugawa sa baba, mga tao nga pilosopo, kabalo na tag unsay atong response, watay buhaton, magpakahilom ta, di nato sila patulan, kaya kung ato silang tubagon, atong patulan, sama rapunta nila, nga mga buang-buang kuno, matod pa sa balaang kasulatan. Di ta masugutan na, malamon ta. As what I have said, malamon, kamauta mo hilom, kamauta mo takom, bisag kabalo patas kamatura, na time nga mo takom ta. Kaysa atong pagtakom, atong gipromote ang peace. Atong mungangata, mo storya ta, magkagubot, kaya ngimong kastorya, buang-buang man. Ang buang-buang igsoon, maunay mga tao nga, dili open, no? Close sila. Bisag kung saon mo ka, sakto ko, sayop mo. Wa mga minni mo, mga kulto, sakto ko. Mao na yung mga delikado istoryahon. Dili man na open. No? Mao na igsuon nga dapat kamauta mo hilom. Kamauta mo lihay, kamauta mo ignore. Kamauta kanusa mo tubag o kanusa ta di mo tubag. Maunay tinuod nga maalamon. Amen ba mga maalamon, no? Likay ta ng mga way hinungdan, way ayo. No? Makasapat ta kay mahinay ka na to. No, likado. Di sa paglikay igsuon, siguro mo ingon sila, ako kadagan og ingon. Awa ka pastor, di ka musukol aron may kay may bawaan nga kulto ka, may bawaan nga kanay mong gidala-dala, tinukod na nagtaw ka pila ko ginanganaan. Awa lang gyapon gi-ignore nako. Sige, padayon mo da, tinuod man kamo. Pero diri na magdaog sa binuhatan. Kumusta ang yung binuhatan? Nakita ba si Kristo? Diri ta magdaog. Ingon si Jesus sa bunga makita, binuhatan, kinaiya, batasan. Sige, butang talag sakto mo. Kamo may original. Nga na aday demonyo nga binuhatan nya Ginoong nagtukod, wala, imposible na. Wala alignment. Kung mingon tag ang atong punuan si Kristo, makita sa atong binuhatan. Sinultian pa lang nato, puno pamalikas, mga unsaon. Wala may Ginoo na. Amen. Naglakaw sa tas pagkabalaan. Amen. Pagkamatarong, liwat sa tas Ginoo. Naday anak di ay nga liwat sa gawas. Liwat silingan, wala anak, galitan niya, liwatan niya. In other words, makita ang pagkatao ni Jesus in our characters and behavior igsoon. Amen. So again, mensahe sa Ginoo kanato nining kagabion igsoon. Dili lalim ning kinabuhing Kristohanon, daghan tag masugatan nga lain-laing klase ug utok sa tao igsoon. Makita gali nato nga mga delikado ni bikil ni. Lihay ta. Likay ta. Amen, di nato patulan. Kay kung ato silang suklan atong patulan, wa tay kalahian nila, sama ra pud ta nila. Amen. Apan sa dihang mulikay ta, muhilom ta, sama ta sa maalamon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word for us tonight. Ginoo, laing mensahe, laing topic, Ginoo, may tungod sa kinabuhing Kristohanon. Lord God, dili lalim, musunod nimo, Ginoo. Dili lalim, Ginoo, mga lagad nimo. Dili lalim, magpagamit nimo. Klase-klase sa mga insulto, mga binuang, Ginoo. Ilabay na mo nga istorya nga sakit. Apan salamat sa imong pulong, mensahe karong kagabion nga naghatag og lamdag namo, imo ming gitudluan kung kanus-a mo, og unsay among response sa mga tao, Ginoo,
nga mga pilosopo, mga tao ginong insultador, mga tao nga giingon sa Biblia gi-consider as fools or buang-buang. Lord God, salamat nining bag-ong nadungog namo nga naghatag namo kaalam, and mao ni hinungdan nga mas mahimo pa jud ming maalamon Ginoo because of your word. Father God, I pray nga pinagi nining nadungog namo nga mensahe Ginoo, kamao nami. Starting today at this moment, kamao mi mo hilom, kamao po mi mo sulti. Kamao mi mo timing Ginoo. Among i-promote ang kalinaw kaysa kagubot. Among i-promote ang gugma kaysa kagubot. Kami nalay mo sabot sa mga tao nga dili masabot. Salamat kay Ginoo. Holy Spirit, thank you so much for your word. Right now, I pray, Lord God, kung naay nagtanaw karon diri Ginoo nga dili pa siya kadaog og paglutos, musukol siya, tabangi siya Ginoo nga mo activate ang self-control. Nga kamao siya mo paubos, mo hilom, og dili mo patol Ginoo. Kundili, iampo lang niya Ginoo, og ikaw, og iya kang tugutan nga mao'y mulihok sa iyang sitwasyon. Kay imo na nang gibalik-balik Ginoo, imuhang panimalos. Ingon kasi mong pulong Lord God nga ikaw ang mubayad Ginoo. So we believe nga dili na kamulihok kung mulihok mi. So Lord God, tabangi mi ang kamao mi mutakom sa mong baba, kanusa mo hilom, kanusa dili mo tubag, og kamausan mi og kanusa mo tubag, kamao mi mo timing in every situation Ginoo. Increase our spiritual discernment, Lord God, in Jesus' name. Dili mi malipat, mailad. Dali ra mi makabantay sa mga kabuang, mga binuang, Ginoo. Sa mga ngagikan sa ubang mga tao, Ginoo. Lord, gusto mi in everything we do, among i-promote ang kalinaw. In everything we do, among i-promote ang gugma, since you are the God of love and you are the Prince of Peace. Gusto mi, Ginoo, maliwat nimo. Dili mi anang mga gubot-gubot Ginoo. Gusto mi kalinaw gugma mo sabot mi sa mga taong di masabot. Salamat Lord God, again thank you. Salamat Lord, I pray nga kani nga pulong, kani nga mensahe nga among nadungog karon Ginoo. Mahinumduman namo ni Ginoo if ever maka-encounter mi og mga tao Ginoo nga gustong mo nga mga tao nga gusto mo bikil lang namo Ginoo. Way hinungdan Ginoo nga mga pangutana, way hinungdan Ginoo nga mga tuyo Ginoo. Tabangi mi Ginoo nga makadiscern mi og magamit na mo ni nga mensahe nga mong nadungog karon Lord God. Again, i-bless tanang viewers karon, and I pray for them Lord God right now. To all of the viewers who are watching this time, I believe way matago nimo Ginoo, way malilong nimo. Tanan nilang kahimtang sitwasyon kita kay nimo Ginoo. So right now, Lord God, I pray for all of them, Lord God. Unsa man ilang problema, unsa man ilang kabugat, gipasan karon, unsa man ilang kasakit karon Ginoo. Gidiradala Ginoo nga mga struggle Ginoo nakit-an na nimo. So Lord God, I pray nga mulihok ka ang imong milagro Ginoo, imong palihokon sa ilang kahimtang, sa ilang sitwasyon karon Lord God. I pray Lord God nga imong mga kahibulungang butang imong himuon Ginoo. Imong ipadayag sa ilang sitwasyon karon. Unsa man Ginoo nga solusyon ang ilang gipangita karon para sa ilang problema. Lord God, I pray imong tagaag solusyon kasulbaran ng ilang mga problema ug ang gahom sa kaaway, gahom sa kangitngit dili makahilabot nila Ginoo. We cancel, we destroy all the works of the enemies against them in Jesus name. And I pray Lord God nga magmadaugon sila, maka-overcome sila, naay solusyon Ginoo, naay milagro sa ilang sitwasyon karon, milagro nga sigun sa ilang gikinahanglan. I speak life for all of them Lord God. I speak blessing. I speak financial breakthrough, and I speak opportunities, Lord God, para makatrabaho ang uban nga naginahanglan trabaho. I speak healing, I declare healing in Jesus' name sa mga naa sa balatian, sa physical and emotional, kasing-kasing Ginoo. I speak comfort, I speak peace, Ginoo, kalinaw sa mga nagkagubot na depressed, Lord God, in Jesus' name. I speak miracle, Ginoo, sa nanginahanglang milagro, Lord God, in Jesus' name. I speak deliverance, inner healing and deliverance, Ginoo, kagawasan, Ginoo, gikan sa gapos ni Satanas sa mga makadaot nga bisyo or any addiction nga wa ka malipay, Lord God. I declare deliverance in Jesus' mighty name. Salamat sa kabag-uhan sa ilang kinabuhi. And of course, I pray, Lord God, I declare salvation for their whole family sa nanginahanglan o kaluwasan nga nagtan-aw karon sa pangalan ni Jesus. I declare sa Lord God, kauswagan, Ginoo, paglambo sa mga naay negosyo, Ginoo. Himuha lang silang matindano nimo, Lord God. Kay mao na yawi sa pag-uswag, pag-asenso in Jesus name. All in all, thank you so much, Lord God. Dawato namo ang kuno namo ang kadaugan, ang milagro gikan kanimo, kay bulungang butang gikan kanimo, kalinaw kalipay Ginoo, grasya, panalangin Ginoo. We claim it by faith in Jesus name. Himo lamang ming angayan, himo aming kapiyalan, kasaligan sa mga panalangin nga gikan kanimo Lord God.
Amahan, mao kini among pag-ampo, amo kini gipangayo, gi-claim namo ni in Jesus name. Ug among gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kagabihon mga igsoon. That's all for tonight. Ang uban bag-o pa kabantay. Praise God. Salamat sa inyong pagpakiguban ako mga igsoon. No? So that's all for tonight. This time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. All the glory and honor belongs to the King of Kings. Shout out to Pastor NG Carlo Daguplo. Pastor, God bless. And akong ikabilin igsoon yes, ang akong ikabilin ampo kanunay ta. Every day, every time ampo niya amping abanti ta. Nayon nga panahon nga madamag ta sa kadangog dining kalibutan, bangon og padayon hangtod maangko natong kinabuhing dayon. Amen. I pray that tonight sa atong pagpahulay pag mga tulog igsoon ubanan ta sa gahom sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo, safety ta inigmata nato. Another day, blessed day in Jesus name. And sa uban nga mga OFW nga adlawan ron I declare nga this is gonna be a fruitful day, a victorious day, tanang buhat sa inyong mga kamot i-bless ni Lord in Jesus name. And sa mga subscribers diha, mga sa ani nga page, thank you kaayo. Mga ang uban nag-send og stars, thank you kaayo. Mga followers, thank you for inviting your friends to follow our page. And again, I just want to remind it tonight to all of the followers in this page, no, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila, dili kay kamo ray ma-bless. And shout out sa wala pa maka-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption na nga live. Kaning live na to karon ako ning i-download niya, akong i-upload dito. Sa YouTube channel, mas dali ta dito magkita. Praise God! 1 Setyembre, shout out. Okay, salamat sa iyang pulong karong kagabi. Himaya sa Ginoo. So again, to God be all the glory. Good night everyone. See you next time. See you tomorrow basta makalugar ko. Ang Dios magapanalangin kanato. Ang iyang kalinaw, kalipay, ang pakigdait sa Espiritu Santo magauban kanato in Jesus name. See you next time. Keep safe everyone. God bless. To God be all the glory.